Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati akining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sa pagkatapos ng araw, SED Liniment. Ang pagod ay mapapawi, SED Liniment. Ang bawat haplos, bigay ginhawa. Kaibigan mo, ito'y para sa'yo. SED Liniment. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. O karon na ni Alain sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Nganong malipayo naman sila? Nagunsa man dahil si Rinan o si Agaw Caroline. Si Caroline gustong mupuli sa imong dapit. Dili lamang sa imong mga ginikanan, kundi lakip na sa kasing-kasing ni Renan. O dili makalikay si Renan ni Caroline sa iyang tintal tungod sa iyang gugman nimo sa diyang ikaw pa si Fan. Unsa ilang gibuhat karon? Sultihi ko. Nagunsa sila.
Masubog ka pa kay nako, di ba? Hmm? Oh, sige, sige. Pahimutangin sa kama. Kwarto ni Fanny, kining ato na himungatangan. Akong kwarto. Oh, sige, higda. Mangigda ta sa atong kamerenan. Wani. Oh, ako. Ako ni Renan, si Fanny. Wani. Oh, Renan. Oh, nganong gibuka man imong mga mata. Padayon sa pagpiyong, ugunit sa akong duha ka kamot, aron makita mo ang tanang gibuhat nila ni Caroline ug Renan. Dili na ko. Di na ko gusto makakita pa sa sunod nga mahita po. Dili. Ngano man, sakitan ka? Traitor ang akong ikagaw. Traitor si Caroline. Oh, wa na. Hilak na sad. Gusto niyang ilugon ang tanan gikan ako. Ang akong mga sapot, ang akong kwarto, ang tanan ko mga butang, iyang gikamit. Gusto niyang ilugon ang tanan. O hangtod si Rinan, mailog ni Caroline paniyang. Mulampo si Caroline. Hingpit nga mabuhi ang gugma ni Rinan kang Fanny tungod ni Caroline. Oh, asaman ka! Ayaw pagpalayuin ning payag! Og paghinay, tingalig madugmo ka! Sakit sa kong gibati. Murag mabuto akong dugan sa kasakit. Nga nung karoon pa man kumubati ngayon ini. Kunwa pa na ko usiki agog manirinan niya itong Fanny pa ko. Kami unta ang nag-uban karon. Ug dili unta si Agaw Caroline. Sakit sa kong buntag na. Oh. Siputi ni. Ang sabi kong higaan. Dako nga kama. Ni ako magkatuog sa... Oh. Dili. Huwag ko'y sapot. Nagmata na si Aya nga akong bana? Ma'am Carol? Ayaw pagmam na ako. Sangpit ako, Caroline. O, dili ba, Fanny? Dili na ko ni mo agawon. May nahitabo na natong doha. Sa...
Dili! Sed Alert! Sed Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung natin mo lang hitong kang karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Kung man ako sa kugon, ako yun ako sa bahang mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo baba mang kompos na ko. Alam mo di sa kugon nga katabon sa akong labas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gyud ako panghina. Hi mi San Juan, buka na fiso banabada borin. Health Testimonies. Usipot may pasabot. Usin nito po na itong duha. Doon sa man ka. Mangutana pa man ka, oy. Wag ko kay sapot nga natog. O kitang duha ang nagtupad paghigda diha sa kama. Unya mangutana kapag unsay nahitabo. Hain ang akong sabot. Ang akong kasunis. Ang akong pulo. Hain. Akong gilapan. Gilaban mo? Anong gilaban man mo? Huwag ko ikasulob. Nag-brief lang ko. Nga naman ko di ay. Mauwapag siya na ako siya, oy. Uyap na ko ta. Nalipay kay ko sa itong kibuhat kapiirenan. Natagpaw kay ko nimo. At man di ay kay kag makainom ka. Ato ning permiho na. Huwag ko kilabutas na ito mo. Huwag ko sa maing kabuot. Okay ra. Ang importante nga nalipay ta. O gibalik-balik mo pagsulti. Nga gihigugma ko nimo. Og nahigugma sa ko nimo, Renan. Misamot nga kung gusto nimo. Karon nga naan ko na nimo ang akong pagkababae. Mugawas ko. Hoy! Ayaw pagawas. Nag-brief ka lang. Basta ang imong sapot ang kilapan. Ako diyan ng lapa. Bisag dili ko makamao. Pero gipugos na ko. Kay maasawa na ko kunin mo. Di ba? Kining habol. Ako ni tapis. Mugawas ko. O sige, pero paghinay. Tingalig matumba ni mo ang habol. Ug matumba ka. Nandun na. Gikan kas kwarto ni aning Yorita pani nga gihigdaan ni Ma'am Caroline ug nagtapis ka na laghabol. Nandun na. Hinaya. Hinaya ng tingog ni mo. Dili ko mo na sa kong tingog oy, kay gisakitan ko. Klaro kayo nga nagbuntagay ka o ba ni Ma'am Caroline? Nagbinuntagay mo. Nagilabtanay mo. Nandun na. Ayaw na lang limod. Marunong pa ko ni mo, te. Ha, suhito na kusbanda. Tanawa, oh. Habon na lang ko ng gitapis ni mo. Haman ko ni mong karsonis, be. Ang imo puluhain man, be. Be, tang-tang ko ni nga pul, bigay tapis ni mo, be. Ayaw! Be! Ayaw! Ayaw! Unsa ka ba? Naglagot ko ni mo. Busa tang-tangon ko ning habon. Ayaw na! Ayaw! Ang bine! Nahitabo, Luna. Ma'am? Baya, no? Ma'am, tanawa si Renan. Tanawa. Nagtapis na lang habol. Bago siya migawas gikas kwarto ni aning Yorita pani nga gihigdaan ni Ma'am Caroline. Diha siya mabuntag eh. Ma'am, ikaw ma'am. Ma'am, unsay huna-huna nimo? Ha? Si Ma'am Caroline ang nahilabtan ni Renan? O si Renan ang nahilabtan ni Ma'am Caroline? Nandun na. Ako di ko makatubag kung kaysa'y nahilabtan nila. Pero nakasiguro kung doon nagyo'y nahilabtan. Ma'am, hubog ko. Huwag ko mahibaw nga. Diha pa rin ko makatuog sa... Wa kaysa, Rinan. Wa kaysa. Dalaga si Caroline o ulitaw ka. Way problema kung magkauyab ka mo.
Gihahak na ni. Pelde nasad ko! Perme lang ko pelde! Pelde Kung na ko! nakagusto ni mo si Caroline Rinan, miangkon siya mismo sa among atubangan ni Felipe. Busa may problema kung gusto ka mong magminyo. Mahimong kami ang mugasto sa inyong kasal. Butanging naghubag! Muray gidangan! Tinuod ka na, Luna? Minyo uno na si Renan o si Ma'am Caroline? O lagi, uyab na good. Unsa man di ay sunod ng uyab. Minyo gyana. Mao pa? Pildita Alma. Ako hibaw man ko nga doon na nasad ka nakagusto ni Renan. Doon nakagusto basta parehas ta. Pero malas gitang duha. Wa gyud ta pasahis bula. Wa gyud usa nato nga nakasaw ni Renan. Oo, unya na. Kanusaman ang ilang kasal? Wapay klaro. Sabutan pa nagmaayo. Kita Alma, magsabot sa tang duha ini. Mangandam ta. Unsay mangandam ba ng Luna? Mangandam ta. Pangandam. Magbarikada tang duha. Babagan tang ilang kasal. Nang Luna? Padyang? May kaon ka na ba? Wa pa ba mahurot ang pagkaon nga akong gibili nimo? Napay daghan. Ug ayaw ka balaka. Wa pa ko gutom. Wa ko makaanhi gabi. Doon na importanteng gipabuhat dito sa mansyon. Di na kinahanglang sultihan ko nimo. Wa kay obligasyon ako bisan kamay. Isa di pa ko nimo anhiyon hangtod sa hangtod. Mahimo kaayo. Panyam? Dili ko importante Renan. Nahibaw ko anak. Sukad ka nahimong ngilad kini akong naong. Ako nang gidawat ka dili ko importante. Nga wa na ko'y bili. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.